Para sa mga kabatanunan karon, ilabi na sa mga nahigugma diha, mga ulitaw, kinahanglan yun nga mintras wala pa ka ng ulitaw o nahigugma ngadto na sa usa ka binuhat, dapat tagaan pud nimo respeto ang imong gakauling, di ba? Magunahon na po ka kung unsa ba imong nga makuha sa imong nga pagkapangulitaw ngadto na sa usa ka binuhat. Matod palagi nila nga walay kumo kung imong testingan ang pagpangulitaw ngadto na sa usa ka babae nga imong nga naibgan, pero ang pangutana karon unsa jay baylo anak. Kung sa panahon nga bubati na kagagugmang ngadto kaniya, ang pangutana unsa may imong nga maangkon nga kaayuhan niya. Okay lang kung dawaton kaniya, pero kung maabot ang panahon mo desisyon siya nga dili kanya dawaton, mao man delikado ka. Muna nga atong hangyo nga tuna sa atong mga kabatanunan, ilab na sa mga kaulitawan nga maoy mangulitaw ngadto sa mga kataragahan. Kinahanglan nga kung musulod manggali mo sa usa ka relasyon, dili ninyo iurot-urot ang inyong gagugma ngadto na sa usa ka binuhat. Kaya kung mabot ang panahon masakitan mo, dili ra kayo tanto sakit, lami maunta nga imong iurot-urot ang imong gagugma ngadto na sa usa ka binuhat, nga imong gagituan nga maangkon nimo ang kasing-kasing, pero ang pangutana karon padawat ba kaniya? Mao man pangutana karon. So dapat gud mahimo mo nga responsable sa inyong pagpangulitaw ngadto na sa usa ka binuhat.